Si Kristo isip hari gitawag nga kaliwat ni David. Ang ilhanan nga ang tinuod nga hari nga gikan sa langit moabot na basta kaliwat siya ni Hari David. Og tinuod man si Jose kaliwat ni David. Si Maria sad ambot kaliwat batong David si Maria. Ang importante ang bana man. So si Jose man, so kaliwat siya ni David. Og didto sad natawo si Jesus sa Bethlehem, sa siyudad lungsod ni David. Muna, unsa may significant ni Hari David mga igsoon nga mao may gihimong simbolo sa hari nga moabot. Hibaw mo? Ngilingay mo tupad, hibaw ka? Wa no? Wa man sa mo'y basa-basa. So mao kini ang pipila ka mga significance or significant properties or kinaiya. Una, si Hari David isog, di mahadlok. Si Hari Saul katong iyang unang amo nga hari, nahadlok ni Gulayat. Tanang sundao sa Israel hadlok ni Gulayat. Si David, sabi ako ana be. Teenager pa siya, di mahadlok. Magbantay siya iyang mga karnero kay siya may tigbantay. 8 man ni sila ka managsuon. Ang 7 gihimong mga murabag mga gipa-apply o mga sundao ba. Pero si David maulay tigbantay sa mga karnero, ilang mga hayupan. Iya nang buntogon ang mga leon. Di siya mahadlok. Kamo, hadlok mo dili. Kung ang inyong bana mura nagliyon, hadlok mo mga asawa. Adili. Tigre sa demo. Kamong mga bana ug ang inyong asawa mura nagtigre, hadlok mo dili. Daghang kaya to hadlokan. So isog si David. Ikaduha si David saman mapaubsanon, magsigig sunod sa sugo sa Ginoo. Sulugoon gid siya sa Ginoo. Mao na nga sa dihang gikontrahan siya ni Saul katong iyang hari, buot siyang patyon, wa gyud siya mosukol, nilikay ra gyud siya. Kay matud pa niya, dili ko makaako pag himog dautan sa pinili sa Dios. Nya diha pagikausa nga si David gisuklan siyang anak kadto si Absalom. Nya si Absalom ni kudita, nagkuha sa mga sundao, nya gisulong si David. Amahan ba gisulong? Ingon ding iyang mga general, ato ning suklan nimong anak, way batasan ning anaka, kadali ra na niyang patyon. Uy si David, isa ayaw, kita mo imubiya dinis palasyo, kay moabot to mapatay niya ko ato. Kay di man siya musukol siyang anak, nibiya siya. Naglakaw in taon siya nagtiniil. Kinsa ninyo dinhing ginikanan nga di gyud musukol sa anak, tasan kamo? Mga buangon mo. Si David di gyud musukol siyang anak. Sunan nga anak. Ikatulo, si David nagbuhat sa tanan niyang buhat para sa iyang katawhan, dili para sa iyang kaugalingon. Isog siya, sige siyang kumbati para sa pinili nga katawhan sa Dios. Hangtod gyud iyang kamatayon, ang iyang concern mao ang katawhan sa Dios. Kamo unsa may inyong concern? Ang inyong kaugalingon o kanang imong tupad? Gigano? Ingna I care you. Ingna kano. Na wa gyud manglingi. Ora kita karon mga selfish kay ta. Muna, pag-abot na ni Jesus, tanawa ha, si Jesus, isog sad siya. Pero iya nang giklaro unsa ang kaisog nga angay natong batunan. Unsa man ang kaisog nga tinud-anay. Matod pa ni Kristo si David, isog og dili mahadlok sa kaaway. Pero tanawa si Jesus, unsa iyang gibuhat? Higugmaa ang imong kaaway. Hay may mas isog kanang mupatay sa kaaway
o kanang mahigugmas kaaway? Abe, kinsa ninyo dinhi ang mosunod sa kaisog ni Hesus nga di gyud mahadlok mohigugmag kaaway ta sa kamot? Mga talawan mo, mga talawan. Kanarong gubat sa mga nasod nga mga isog kay mga leader sama ng Russia o Ukraine, di na sila tinuod nga isog. Kay nga naman, hadlok na sila nga maunhan mo ng ilang patyo ng ilang kaaway. Sa to pa naa sila'y kahadlok. Pero si Hesus, lahi. Ang iyang kaisog na agyos paghigugma. Paghigugmas kaaway. Okay. Lingi ay mong tupad. Ang mahadlok bulingi, iya siyawa. Gilingi Ing na di ka mahadlok, muhigugman ako. Pangatan ako no. Na di ka mahadlok, muhigugman ako. Na. Ako bitaw kay birthday man ako rong 24. Ing na dayong kong happy birthday. Still asa na. Kay basig di na ko kabot karon 24. 59 ako karong 24 pohon niya ang akong gihangyo nga mamalit mog slot. Di ko gusto nga inyo kong tagaag birthday gift nga kanang makaon, masulob, palit mog slot. Nga naman, gusto nako nga matukod na ning atong kumbinto. Daghan sang nihatag og slot. Sugod atong pag-announce nako, nakadawat na ta og mga 1,300 ka slots. Baka mga 10,000 slots man to pag-announce na kong sugod sa kong birthday. Karon na natay 11,363 ka slots. Salamat kayo. Pero ang akong gipangandoy, daghan untang isog ba? Kanang di mahadlok mo gastog kwarta para ipalit og slot, no? Hinaot unta daghan og isog nga mga online o territorial parishioners nga mopalit yung slot, way kahadlok og naapabay bugas ikaugma, makabayad pa bag kuryente, mato katong nisaad nako yung siya pader, palit niya ko 100 ka slots, wa jud ko motuo, pero gahapon nadawat na gid nako. Congratulations. Naay ni palit, wa gyud mahadlok sa kakrisis sa panahon, ni palit og 100 ka slots. Hasta good bata good musyagit ko na siya ini kakadungog ng 100 slot. So na siya mayon tag makaabot nig 15,000 ka slots karong buwana ug mada karong 24. Nganong ako maning gihisgutan tungod kay niining akong 59 ka tuig, sugod ko og mga 12 anyos, nagsugod ko nga di na mahadlok mosunod sa Ginoo. Apil kog Legion of Mary, nya paghuman, alagad kog simbahan. Ako'y nag-organize sa mga batanon dito sa bukid. Aron mo alagad simbahan, mulakaw mig 6 kilometers. Panahon to sa kusog kayo ang gubat sa NPA o sa mga kaning kafgo o sa mga military. Perting daghanang kuros dito sa among agianan padungat tos kahugan gikan aring Guadalupe kay perting daghanang gipangpatay diha sa mga NPA anang dapita. Pero wa jud ko mahadlok. Ang akong gisulti sa ako mga kauban, mga 30 mi kabuok, mga puro laki, akong giingnan ang ato ra gyud dadon sista o rosaryuhan. Di kita mo bitbit og armas og mga matay ta tungod ani ato ng pakamatyan. Isog ko gi-confront ko mga 6 times sa mga leader sa NPA. Magkaamigo ra gid may inighuman. Mayingon ko di lang ko ta magkontra god. Pero iniglakaw nako kay magabi man ko nila i-confront, iglakaw nako mulakaw pa ko mga 200 meters, mga 500 meters padung sa among balay nya ngit-ngit kayo nako kaniron mubuto gani ni ron ako na gini. Wa man sa ko matay. Karon kusog pa kay mamaligyag slot. Gigamit nako ang gugmas kaaway.
Nya nakaaway nako ang akong mga igagaw, ang akong mga uyuan. Hangtod ni sud kog seminaryo, nakaaway sa nako ang mga seminarista. Hangtod karong pari nako, makaaway sa nako ang pila ka pari. Pero sa akong kasing-kasing magsige ra jud kog ingon, nothing gonna change my love for you. Na, maingon ra jud ko kung saan ka masaya, tanggapin kita. Wa jud ko kuan na dumot dinhisad, makaaway sa nako usahay ang mga parishioners. Pero kita man ninyo giunsa nako paghigugma, no? Ano man kontrata, hindi man mumusanong. Og mao na ang gihisgutan sa atong ikaduhang pagbasa ni San Pablo, nga niingon si San Pablo nga ang Ginoo mao'y nagbuhat sa tanan, anaa sa tanan, og pinaagi kaniya nahimo ang tanan. Nya unsa may iyang plano nga ang tanan mahiusa ngadto sa iyang gingharian, pinaagi sa dugo ni Kristo. Ninduta, no? Ang paghiusa sa Dios nato ngadto niya pinaagi sa dugo ni Kristo. Ngano man kay ang yawa mutintal gid na nato. Mao na si David isog, si Kristo isog. Si David musunod sa Ginoo, apan si Kristo mga maog yun ang Ginoo, iyang gipakita nga dili lang musunod, magpakamatay gyud, magula sa dugo. Niya ang tanang tao gihigugma ni Kristo. Labi na gid nang pinakabuangon. Muna ang tulisan, pag-ingon sa tulisan, Ginoo, hinumdumi ko kung maghari na ka. Ingnan din Kristo, karon dayon, uban ka nako sa paraiso. Di gyud siya mahadlok, mudag, tulisan, ngadto sa iyang gingharian. Kamo, ganahan mo welcome og tulisan diha sa inyong balay? Ganahan mo? Og di mo gani mo welcome og tulisan og kawatan sa inyong balay, di sad mo kasod dito sa gingharian sa langit. Ngano man, tua naman dito'y tulisan nga gi-welcome si Kristo. Di sa ato pa moingon ang tulisan, Lord, tanawa ikaw gani ni welcome ka nako diri sa langit. Nay mga buangon nimong mga tinubos ay di gyud mo welcome bisan na lang sa ilang balay. Unsa na ka ang pag-welcome dito sa langit? Muna si Kristo isip hari, nahigugma nato, pero ang iyang requirement, sunod ka nako. Kung ako isog, kinahanglang isog sad mong musaksi sa inyong gugma, pinaagis paghigugma sa inyong kaaway. So kamong mga bana, higugmaa ang inyong asawa, apil na sa nang inyong mga ugangan nga nagsigig libak ninyo. Kamo sang mga bana, ang mga asawa, higugmaan ang inyong bana, apil na ng ilang barkada sa tari, sa ilang barkada sa inom, barkada nila diha anang siging sugal, og lakip na sad ang ilang kabit panagsa. Gugmaan na, isog jud ka. Nya tudluin ang inyong mga anak, dong day, isog jud ta nga mohigugma sa atong mga kaaway. Inama, ato ng patyon sa dili, talawan ta basta mo patay. Ang isog nga tinud-anay kanang mohigugma og modawat sa iyang kaaway sa iyang balay. Igabot sa inyong silingan nga maritis kaayo, inyo dayong dawaton. Nigabot sa inyong silingan nga bagong laya sa prisuhan nga kawatan kaayo, inyo dayong dawaton. Tanawa, ikaugma ang inyong balay mura na nagparaiso. Wa na ginay butang. Nya unsa may nahibilin ang gahom sa Ginoo nga naa na diha. Ningon si Kristo, kay misunod ka man sa akong kaisog, dadon sa tika sa akong kingharian nga kalipay nga way katapusan. Nya motubag din ka, nalipay ako, nagiingnan ako nila. Kana, kisa tong malipay ani, manindog ta.